Diyan na guys, mga antanin tugsuman, bulanghoy. Maadjong adlaw ka natang tanan guys. Maglukat dahil may karon dahil sa amang bulanghoy kay magsuman mi. Maadjo laman ng taon og nani unod. Manang lukatan guys, kay dagko na magpunuan. Problema wala ni unod. Wa tay masuman. Kaya nga nung namatay man ang atong isa ka limonsito. Bantekan siguro. Naka na unod pa der. Dabi ano pito na katuig. Pito ka tuig grabe po yun. 1 year na ba ni? Marong magbaguhay pa? Ha? 1 year na. No. 1 year na kuno guys. Pagkapare. Sige. Kamo nang lukatan guys kay magsuman mi. Pag na unod. Tanaw guys, agamang kanang naay kamunggay dali sa bahay daghan pag kanang naay dahon, daghan pag paluwa. Ag didto nga makabot tanawa na. Gamay na lamang, nga makabot mas manglabay. Mga gahi, kitang duha. Batidong. Gahi aman, baraha pa. Baraha. Kitang duha. Ha? Kitang duha. Di pala. Di matabang guys, wag ko nun. Unsa ni buongon eh? O didi ay kuan kanang saingan daning pasyon. Nagab. Namray pasyon dali guys ya. Dahil pag hangkahoy nga tinanom, muhi na. Palahon. Tabang ang gayaman. Nazila man. Problema ko unod guys, di ta kasuman. Na, ore. Kubon. Hala, naiunod. Hala. Naiunod pa no. Nasa day unod guys. Uy, sus, ginong daka. Hala. Na guys. Uy, daka-daka. Kami manukan eh. Yang dako rin. Orang ka pa na unod sa buok. Daka guys eh. Daka-daka. Kabas. Gamay-gamay. Ay, hala, daka. Wow. Daka guys eh. Madala man na. Kakuha tayo nga ng mga 5 kabuok. Laghan naman ng suman. Gahiaman. Uy, nuko pa gahian. So na. Kubkubara. So, sinuong guntag. Nakakapati. Gahiman. Uy, barahara. Urong po ako. Naka. Yaw. Makakuan lagi tagkuha tag 5 kabuk nga na. Oh, daghan ang suman nga to guys ba. Ato ka dagke as kuhang papagabrel nga dake. Hala dako judi oy. La. Inis po itong kinangan ng kuhan. Ha? Inis po itong kinangan ng saging. Hilis lagi mo kinaang saging. To aragla ay. Nah, kay taas-taas na. Wow. Dagko na jud unod. Abi ko way unod. Unod po ito ilaga. Sudah pangatkot na ganun sa ilaga guys. Maazo. Unod jud si Japon mo. Lingaw-lingaw orang tanaw mo. Unod jud ay siya. Wow. Naol. Kuha na yarn. Tingnan pa. Una sa didaghan sa dikunod. Kaluyan in taon guys. Thank you Lord. Itagaan sa di mo kunod. Isa pa ganin nakapuno. Ay na. Kuan tipak. Kana mo madadana sa siguro na imong tudtod. Gunting sa. Yay. Isa dake. Putod pa. Naol. Thank you Lord. Dera sundang. Puta. Uno jud si Janu. Lagi kay kung lang dot ni kan jadi dinaro. Lagi. Na. Lagi isa, 2, 3, Dikasih rin murah. 4, 5. Ano na? Wow, nag-unod. Oy. Sana guys. Uy, salamat ka sa Lord ya. Uy, sige ka na.
Kakuha ka dito doon. Mudo guys. Aromahinlo na na. Nara guys, sa di ami avocado, mulberry, tapay okra nagwang na. Nja, may sili, daghan, to mga sili, tambis, limon. Nja, diyan na guys, ag ikaduhang puno. So, mo to first. Uy, muda na uy. Muda na naglisi. Lisi. Muda na nagkuan. Wah, mazan laman na itulo ka buok. Yes, no. Sing na pa. Ya. Uy, Ginoo, wati. Ay, atang tamnan dani pipino. Wow, sa kabuok. Daghan na sa mga banggod. Kre. Uy, kamunggay na ajo. Kani daghan wala makautan. Daghan lipay na. Gamay ragan ino. Kubkuba pa. Be? Ngi. Ala ka, gagmaya pa man. Di pa na pwede. Luudza. Ang luudza kaysa gagmatoy pa. Uy, ibot naman. Yun naman. Papud na. Alam, mazupat na isang buok. Tabunan na. Itong kabalanghayan. Padera guys, agamang kuha. Sila kabuok. Mga na naman taon. Sabi na hagway ulod. Kaunod na daikot pa dito. Kaunod na lang guys. Sabi na hagway mo kaunod. Kaya pamuungan ba dyan papagabli mo. Ito yung magpananandad ko to. Ay, dito punan natin dito pa. Punan to naman guys. Huwag mong bulang huy dito. Dami ugmang dugang bulang huy. Kung kasuman, makapoto. Ano ba? Suman, poto. Yan tayo. Yung ganun suman bulang huy. May bukayo. Saka ito man tayo bukayo pa. Di nalaman ni na bukayuan guys. Kung may bukayo, may lubi. May lubi dari, di magkasakas pa pag-Gabriel. Makasakas pa pag-Gabriel. Ano rin ang pakpak pangalan mas manok. Kanan mas mga chicken ring pakpak. Sa bulanghoy. Dabong pa siguro niya. Ha? Tuig na ba? Ayaw. Maguhay pa. Kalimut ko ba ng magandang to? Magandang dito to. Sabong mo din siya. Hunyar na dahil no. Ako mo dito. Kaya mong tanam-tanaman din eh. Itong nananang pagagbatong. No. Batong nga katong imungahan. Bisaya. O bato pa? Bukuhay pa ko na operahan. 1 month siguro to. Ako pa ko 1 month to. Siguro 1 month na to pa no. Tatay na rin. Pasyon. Oo. May tanong dahil sa papagabril nga pasyon. Okay. Na guys. Ang kabuang huyen. Na guys, na namin masuman. Masumin. Walang huy. Ibang budi ka ako. Pura? Pura, ikaw kwa dahon. Kuksilin. Aduhang hugas. Basta may hugas yes kayo. Antay tubig. So. So. Okay, limpyo na. So, banggod time. Banggod na ta, banggod. Ano tayo, suman. Buhay. Umukod ko siya. Nagamit bangguran ng sante. Thanks, Lupi. Suman na sa bulang huiles. Kaya dyan may mahimong bukayo guys. Kaya
huwak mas papagabril og lubi. Ma'am, sakay ko sa likod. Dami irining kat-kat. Dami irining sa likod di papagabril. Dami din sa kay dabong-dabong lubi ha guys ba. Tungkol sa pang bukayo ay. Sakay sa likod. Dana guys, nahuman na og banggod na hagbulang huy. Yan na. Thank you Lord. Yan na po dagamang pang bukayo ay. So, lutoon sa nisa guys sa butangan ni og kinugay to may mo kinugay gamay daton sa butangan pod og gamay brown sugar. Sa kare brown sugar ay ang ibutang dari guys kay wa na may kinugay. So brown sugar ay ang ibutang dani. Madula magaputos ning pila ka buok. Katilaw untangan mi datos tinisok na mong bulang huy. Yan na. Kaya karalit na rin yung kit-kit o kalibgib. Mag-kit-kit nga niya. Katang nung Diyos papagabril, abi na haganihay, di na mga butangan o kuan, kayo. Butangan na o brown sugar guys. Ganang mikos-mikos. Mikos-mikos na yan guys. Mikos-mikos na yan. Brown sugar. Lamin taning napay kinugay kay malami pigang color ba. Mo dark siya color. Manarapos ako guys dari sa mga dahon. Kaya kung natay maputos, mapustad sa tong suman. Dahon nga gihawb. Dari guys kanay daghang dahon. Guys among duo. Alright, magputos na ko guys. Kaya di ana naluto na ag bukayo. Sumasa sa bukayo guys kana. Kalami sa bukayo na hanes sa ipalaman na rin sa suman. Tanaw mo guys. Saan na to. Bitaw. Siyempre kay bawa naman na sila. Sige naman kung suman. Mas no. Ngawon ba sa tag kaanog suman. Sa timing man kaadyo guys nga pwede na ibtan na kamong bulang huy. Kaso wag uban kayo pa may unod. O pay unod ag uban. Nara guys maghimo og suman. Ikadyo naman sa dagdaon. Bukayo sa tenga. Gamay ra magatong bukayo guys, tutipid-tipiren pero mabahin-bahin. Suman, so tanan jang likitan. Ganun ito magsuman o kanang kuan guys, kanang bulang huy kay kuan siya ba? Ano siya himahon. Naghaman likitan. Ano na likitan ra. Oh. Tadan. Ana ra. Likit. So doon na guys no. Muna siya ayan. Kita ya na kika so gamay ra mag-amang lubi padir gamay ra gatang lubi tang kuan ba kinuaw ka rin bukayo lagi sakto guys kay tamis mo pud siya na palaman na naman natin sa bukayo kaya kuan ba lami mo pud siya na palaman. Ibutang ni bukayo kaya na setengah na jud ibutang kaya rong palaman sa setengah ba sa suman. Mana yung favorite part kanang mutos. Samot na ka na ng luto na kanang tilaw. So salami agad. Alingaw ko. Ito. Tididen. Suman is real. Hindi kaigo ka mo kinugay guys. Oh no. Oh no, so man. Nagkana noon na mo. Garaan yung mga bading kamay guys. Garaon. Oh no. Oh no. Nagsuman. Nagkaan na sa iling. Oh no. Nagkaan na. Naman ako putos, yan na
nakagama ko 22 ka buok. Thank you Lord. Nakagama mi 22. Ato rin ko na mga lutuon na to sa kadyo kay jog matimingan nga mahurot agas. Anta ni nga lutuon sa steamer. Kasi papagabril kay nga message nga jog kuno matimingan nga kuan agas. Ito na naman dadto jog lang huira ba. Dugay gid ni nato si ja kuanen ganang na ay dugay ni nato asigaan. So tanan sa ibutang girls kuan guys kaldero. Yan ba, i-arrange ra na mo guys. Arrange ra si ja. Kanang ibaw ni mo sa eskwelahan ha. Dakot na to. Pan. Medyo cold. Dakot. Alright, ayun na guys. Na, butang na na sa kaldero. So, itakang na ni Ron. So, na guys, takang na. Nagamang trabaho. Takang nagamang langhoy. Langhoy, kuan. Sumen. A few moments later. Right, so tanglilian guys. So, buko na ba? Uy, luto na siguro ni. Tilawan na to pa. Tilaw mi guys. So, luto na ba? Tilaw tag isang buok. Wow. Rupin si Sanimi. Luto na mo tini. Bakit? Logo, ikabog na mo sa pagkatang tilawan. Ano masasabi mo? Kung naglibat-libat. Iman, lami jud. Ha? Lami jud. Oh, basta na Basta nga ni ni guys. kayo. Ang raman tumulang huy. Uy, sunod ang tandaghanon. Siya, lami jud siya. Ilawan. Ilawan good food. Wait, ang tilawan guys. Ilawan good food. Muna lagi jud. Hello guys. Kaprag kuror. Ako wow. Kaprag kuror. Kaprag kuror. Udah. Miin. Ilawan good food. No. Ako. Grain. Hello guys. Ako man nagluto. Naktas uman bulang hoy. Good. Snack. Yan na guys. Wow, kalami. Mga antaron. Yan na guys. Mga antarin tugsuman. Bulang hoy. Yummy ka eh. Guys, mag-snack ta. Mag-snack tayo everyone. Luto na gamong. Kinagkasgan nga suman. Bulang hoy. At lami ka jo. Amo sang ipabugnaw si guys. Mo na may panangtangan si pakpak. Kaya rong lami kan yun. Bugnaw na. Kaya init. Mga pasok-pasok man ta. God, everyone. Lami. Mago. Ay, bukayo. Ito sa patanaw bukayo dahil. Ayan. Yung bukayo kanina. Yung palaman. Oh, guys. Ano dyan palaman? B. Kamukha mo dana ukin say gusto. Kao mo? Kakaon naman sa among tanong mga bulanghon. Thank you, Lord. Huwag isang heart. Huwag isang heart. Ano? I love you guys. Okay. Naglubi, sakto rapod si Jack ako, na. Gahi ah. Nalubi ako. Okay, kayo.